tao nga atong Ginoo karon guys, so atong i-celebrate. Merry Christmas! Everybody na guys. Cheers to the kanang peace of mind. Oh, Mara jud healthy ang lifestyle. wish. Healthy lifestyle, peace of mind. More blessings. More blessings. Then isa pa. Salamat sa tanang mga nagmahal namo. Cheers! Murugurik. Adayon ang atuhang pagmamahalan sa buong pamilya at sa mga Cheers. Sa mga sinilan. pamilya, sa mga tao nga nagmahal namo. I love you na kung tanan. Love you. Happy Love you, birthday mga- Oh, Day. Dante po. Dante. Ay, Nas di pa Dante mong sa Dante baba. guys, oh. buso. Oh. Cheers, Cheers. Dante. San Blanton sang Arios na. Bisa tuwag ko sa to ah. Morning sa kanak, salamat ni Ansan Blanton sa pamasko. Salamat sa pinaskuhan. Naga itong mga iruwa sa rin. Ito, madug buntag dahil na itong tanan ka. Salamat kadyo sa Ginoo nga. Nahuman rajud na mga pangsiyam nga gabi. Pero kuan absent ra kog duha ka simbahan. Sila sa Cristelo Sinicol nakahuman jud sila guys. Kaya di palit di kog saging nga kuan ah. Ja. Merry Christmas natong tanan guys. Adto kuno ta manaygon sa Ginoo, manaygon sa Ginoo. Ja guys kay gikan lagi mi og gaysano, ja na mas Cristel among kaaban man ang agaban amon lamang gipamutang dari sa Ubak. So dako kadto ni Panibex. Salamat kay kadto sa nagsint og Gcash si Ansan Blanton, si Ma'am Ging og ni Doc Floyd og ni Doc Jan. Nanghatag sila og cash so makapag-celebrate mi og Pasko. Salamat sa mga grasya nga inyong gi-share na mo ang ginuray mo bawas ninyo kapag celebrate mi sa birthday ni Papa Jesus. So dako din ni sa kuan guys kay pwede ra isudra si Ubax. Pabot-bot na, maha. Ako yung dalaan ni. Panahon dari isa guys nag-import din siya og kuan. Nag-import siya og decorate dari sa Na nagamit ang inspirador nga gold mo. emperador nga gold niya. Naman to yung bisita sa una guys nga nag-inom siya ng emperador nga gold siyang dekoritan niya. Para na kuno puy ka buhay-buhay nga muhang Pasko. Njay jang gi nagkuan siya guys kanang nag-print ra siya og Merry Christmas na. Mama ni jang buhaton guys bahala ko may mga handa at least na siya decoration nga. Yan lang, ilino atong bala. Gold. Ah, tong butangan Diyos likod kuan para di mo hangin. Mugani. Sangat ko na ito. Umunday Christmas tree. Hala na dunggan ra bas Nicole ganing kanta ganindot kuno tingog. Hala, si ay. Si Nicole kuno ang bida. Na may green na to sa bus. Ayun. Kilati na dunggan day ka ni kantate. Ja busy pud Miss Nicole guys kay galuto pud mi dari spaghetti o humba. Naghimo po ko graham gamay. Kay request ni Crystal graham. Ay minggo plot di graham. Request ni Jamingo plot. Yan nagatong humba han sanggi palata jud taman. So mando na naman ni guys pagsalusuluhan na mo dari sa mga pagumangkon ni Papa Idi. Nagihang mga parents na sa Manila. Ha? Ako guys busy po ko dari kay maghimo po ko og mango float. Sa tog mangganak. Sini ko guys of tikas ga kuan. Sa nga sino ko na blur. So ano isang giugasan guys ani ang mangga. Kay salamat dahil kadto ko ni Sis Ansan Blanton na naghatag og kuan sa Gcash. So nanay nakapalit ni nakahimo ni og kay ganahan ni Christine kay nag-request lagi Christine gani guys. Request siya og kuan mango float. Shout out guys sa katulad kadungog ni Nicole gahapon. Ang kalit lang sa kanta, wa adong mo sa kanta guys.
Baho sa to ni palit yung kagkantawan. Tawag ang ini. Natawag galing ni kanta sa to sa Congress. Kailangan po rin nagsalang sa kumba. Salamat ka dun Ma'am Bisminda. Huwag ni ang sanlanton. Ni Ma'am Ingrid. Ni Ma'am Ging di ay. Ni Sir John. Kaya mga kamas ko nakapamalit ni mga kuan ara mahalaga ron kaysa mga palitinan sa estado. Grabe. Ang mahal. Ano mo? Ano? Kasi sunod ato kalita. Mga nasa guys na kuha din na to tanan ba? Guys, di ako ko ipataran kanila natin gamitin. Ito na sinawa unog. May Sila din na ako. basta nga nila sa nipis kayo. Kung David kayo din. Ma, ay, nipisa pa. Salamat ka dun yan sa lanton sa isang gisint nga gikas guys. Ma, baga na kayo, ma. Sino mo na yan? Huwag ni Ma'am Ging. So, nakaprepare mig. Ang maganahan nga kanon karong Pasko. Salamat ka dun. Pagkanta na diyan, Nicole. Ay, di. Basta ni. Nasulod na po to sa mga ba? Shout out yan ni Ma'am Lordy Saladin. Sabi niya, si Nicole daw ang bida. Bida saya. Bida. Salamat ka dun inyong tanan guys, mga di mo na matagsa-tagsa. Salamat ka dun inyong tanan. Itong mga nakailan na sa year 2023. Nga daghang ka dun tag mga memories ni Ma'am Bitani. Salamat ka dun. Merry Christmas diha Ma'am Bitani. Ma'am Ging Adlawon. Bisminda. Ma'am Bisminda ang pinaka Ug si mahal. Mama ano? Dina Pinaka kani. pinakamahal niya ako guys. Love ako ni Love man kanilang tanan, ma. Sa mitsu. niya kuhaan ka ng kung kanan mga nag-love na ko. I love you all. I love you. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Yung nangliili sa likod. Ha? Hiro. Le, Merry Christmas, Le. Ilang years ka na, Le? How old are you na, Le? Kaya na siya, te. Edad ni Ile, te. Hindi guys, nipis naman ka jugas. Sa good, hindi kayo nipis. Nipis naman kayo na sa mata. Nipis mo gud ako, ama. Then, imig butang na kong kuan. Wala dyan na kuan, blanco. Okay, let's go na. Masak. Hala ka, my God. Madaghan na mo. Ha? Daghan. Hindi ka ni? Sabi ko gamiton ni mo usa. Malagaran ko. Dapat na kay mixing unta. Mano-mano lang gud. Kana sang butangan o gondins. Nang ipay lang atuhang kuan so pasaysa na mo sa amuhang kuan minguklot kay kuan ni siya bangkaan na ni kalibang rapod ni ang katawa mo kasi Kapoy nagluto. next guys sa sunod ani Kabanata ng buhay. kani Dili ma kanisa ma. giyo sa Ikaw ka video kiyon ako.
Singiris mo juday nino. Wala lang makuhaan. Kabidyo ko na kami. Wala lang ma-expose. Sahal ng video. Tangan. Tangan guys, griham nga di Dugmok. Dugmok. hindi kay mo kag bisada nga binuhol dai. Tiaw baga jud. Gidugmok ni guys, gidugmok. Dugmok. Thank you sa mga pinaskupan. Pili ha. Spread ma. So magbutang na butang another mangga. Another layer. Mangga. Another mangga. Okay. Merry Christmas. May party? Okay. Next topping na punta. 1, 2, 3. Ako sa ama ha. 1, 2, 3. Smile. Balik. 1, 2, 3. Smile. Ini ko do. Uban ka ng namos naman na makals. Kisa day na birthday dito. Nagkuha na ba ka ng parte? Nag-party sila dito. Si Wanda rin si Arvin na rin. Mga pagumangko ni Papa Edi guys, kanang kuwang naman ni sila. Duha wa diha kay na makals. Da mo rin salamat sa Ginoo kay nabi mga kamayong pinagsalusaluhan nga kuan guys. Pagsalusaluhan para panihapon. Nja dia nga gidekorate ni Crystal na. Mura magkatungkuhan. Ang kurtina kay kuan man sinaw-sinaw. Bagay man pud sa kuan anak. Nagaturotot. Apo na ta guys na naluto mga niluto ni Nicole kang Nicole ni. Jaga mo hang minggo luto pa sa rip kay pag gahi pa to. Ja. Among lechon guys kay gituyok pa. Gituyok pag among litson. Kaya mo nag-chap-chap oh. Ja greet na nila. Oy, Merry Christmas. Hi guys! Merry Christmas sa atong tanan. Yan ninyo tanang mga viewers. Salamat sa mga blessings nyo na gi-share po sa amo sa among pamilya. Salamat kayo. An advance Happy New Year. Yan dia guys kanang humba ni kaon naman sa una ganiha. Dami ang humba ben. So mo ni Arvin guys kanang kuha ni siya kanang sa graduan na ka ben. Grade 11 ikaw da? Na hapit na ba di ka mag-grade 11 di ay. Grade 8 no? Ja kuwang dari guys kaya si Aaron to aning lakaw niya si Baby. Tapos pikas na makals igura to ni nga rin dari para nagpicture ha. Miso dari nang kuan guys kay tapos gawas kuan dari min kay mag-video kimi picture sa kuno mi guys. Jawa mo imo picture na mo guys kay kamera mo ipat. Timer lang. Times up ko na. Ano ba? Ako na. Sibo gamitin. Dala ka na dire. Oh, sibo gamitin. Sibo gamitin. 1 2 3 4 5 6 bagyat daan. Okay. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 0.1 gito ni. Oh! Nice. Nagkuhan mi guys kanang butang tablet ninja guys da.
Kay wa kami ra mang upat dari kay Oh, nalakaw sa ng pa, mga nagano bata. na to. Para mapilian. Mapilian na to, dali ah. Tungtong ra na mo dari span nga. Mga pantihan. Gitungtong ra. Oh, para laman maka pa-picture mi upat guys. Dali ma. Dasa sa. Dapat smile tanan. Para naka-smile ba ta? Ay, salamat din kayo Juday sa. Buti, nangitong. May edit mo gud na alang na bulag gakas ilim. Okay na na. Waki na punta. Pag camera may ma-picture guys. Sige na na. Ay, nagdari ka lusot na. 10. 9. Waki ha. 5. Sabi, waki bro ma. 3. 2. 1. Na. Nice, okay na. Pala puti-puti na kami. May edit mo gud na. Diyan guys, kay salamat ay kadto sa mga grasya. Te, ako din, picture sa ako, Silibit te. karon bahalag kami ng upat dari kay ang mga bata nang lakaw naman. Kaya nalagi pinag-party dito speakers sa mga side sa kuan ni Papa Edi man lang kami na dari da. Salamat ay kadto sa decoration namo dari da si Crystal na si Jay nag-decorate guys. 1 2. May nag-decorate na ni guys kanang kanya-kanya mamig trabaho. Si Jay nag-decorate, si Nicole nagluto sa kuan, ako'y naghumba, diyan ako'y naghimo sa atong minggo plot. Diyan minggo plot guys amo panggipa kuan sa rip. Diyan na may fried chicken, ay ham. So, salamat kadto sa mga grasya day nga Napod. gihatag sa Ginoo. Napod. Nya puli-puli ra sila picture-picture. Tapos ba ako? Guys, Merry Christmas sa atong tanan guys. Na yung Maligayang Pasko. Oh, maligayang Pasko. kanang gamayng salisalo pero kuan salamat kadto sa mga tao nga nagmahal namo sa year 2023. Hi guys, sa mga Ay Merry San Christmas. Blanton, Merry Ma'am Christmas sa inyo Bisminda, tanan, guys. Ma'am Bitani, Advance Happy New Year. Ma'am Primitiba, O sa tanang Si Dante kay wala Wapil ma. Ma'am Linda Madison, Ma'am Delia Delgado, Ma'am Marieta Ramo at Mia. si Sis Salome Ramo, Ma'am Ipmia Chabis. Ma'am Salamat Ingrid. sa iyahang tablet. Ma'am Ingrid Cardo, salamat. Congratulations dahil ni Doc Floyd. Doc Floyd sa iyang new babies kang rang ka-cute. Ja, Merry Christmas sa pasensya na masawa maka mention na ho. Nang Bisminda. Nagkana kayo to mention jud. O si Mami Day nakangiti. Solid supporter, commenter. Yeah, si Viewer. Ma'am Marquis napabakadiha ang tanaw pa bakas vlog na mo dani Ma'am Baby Ma'am Marquis. Baby. Salamat kadyo. Ma'am Isis in India sa Amerika. Si ang amo day pod si Ate Daday. Sa pabadagan pa po itong kuan. Katungwa ho ma-mention. Salamat kadyo yung tanan sa inyong pag share sa inyong mga blessing namo. Diya, kuan guys, darang kitagay na nila mag kuan sa kuno mag tawag nito. First time kuno na mangyani. Dali na lang. Kamerang ko pa. Guys, maraming mga buwang dari kay kuan. Wa may mo picture na mo kay kamera mga upat kay upat ka bata. Iguran yung picture dari niya, iguran na nga nya tuwa na nang gawas na. So mara man yung purpose guys magluto mi kay na may mga bata lagi na speakers. Guys, dili jud ko kayo nung guys mo Kung picture lang daw. Di sa kayo mo ka picture. Work lang. Di sa Tubig picture na na sa guys kay magkaisa. Ano naman na good? Kani May non-alcoholic. Nag-alcoholic na. Grapes man. Grapes naman. Nagkaon ba ka grapes ganiha gani? Kira man ni kana ilim nun mong good. Ja, si kanang Nan-alcohol man niya. atong wish sa atuhang Pasko karon ay Peace of mind. healthy, Walay magkuan. Healthy lifestyle. healthy life. Sa lifestyle, peace of Padayon sa mind. pagkoge. Oh Dayon God, sa- Patag more, sa'yo. more blessings to come. Oh. More blessings. 2024 nga maging healthy tang tanan na mo mga viewers. Ay sana. Tao nga atong Ginoo karon guys, so atong i-celebrate. Merry Christmas. Everybody. Ito na guys. Cheers to the kanang peace of mind. Oh, Maradyo healthy na mong lifestyle. wish.
healthy lifestyle, peace of mind, More blessings. more blessings, then, isa pa. Salamat sa tanang mga nagmahal na mo. Diyan narami si Cheers Ginindo guys. na, cheers Salamat na. kayo. Li, pa. Cheers! Cheers. Murugurik. Adayon ang atuhang pagmamahalan sa buong pamilya at sa mga Cheers. Sa mga pamilya, sinilan. sa mga tao nga nagmahal na mo. I love you na tanan. Love you. Happy Love you, birthday Mama. day. Oh, Dante po. Day, Dante. Ay, Nas di pa yung Dante Dante sa guys, baba. buso. Oh. Cheers, Cheers. Dante. Cheers, Dante. Cheers. Simot Simot. Inom. Sa atin mo, Bawal man. Bawal. Bawal. So, Chicken lang tara yan. guys, Chicken. kanang mutilaw ra po gudani kay Crystal di man pwede mutilaw Wala dani. may alcohol o, alcohol pa na. Dili gyapon pwede. Dali, ma. I-count na. Hala lami. Oh. 5 years. I-count po. I-compress food. Compress na. Walang Tunay na iwanan. pamilya na mamahalan. Pero may matagbuntag, Sa hirap. wala surindiray. Masugod na po tao matagbuntag. Way sulindiray. Karon relax sa kay Okay, Pasko. 1, 2, 3, cheers ha. 1, Cheers! Santon Plus. Ay, sama, usog. Sus kay usog kuno kay Para nag sa mga bukog-bukog. kasi na Di pa doon pa. One, Para sa two, three. malinawon nga po Okay, yung 1, buhay may 2, sigaw. ay, sa wala pa. Okay, ay, sa pa. Magdali pa. Wala singkay. Dali pa. Siwa mo. Dali na. Okay, 1. One, two, Ay, three, sa doon na go. pa. 1, 2, 3, go. Para ay kanang mo hapak. Ala si Dante ni Apil na. Cheers Dante. Kinana. oh,